Ang ika number 5 sa atong topic mo ang always smile o pahiyom kanunay. Atong susihon unsay gisulti sa pulong sa Ginoo about niini mga igsuon. Ug ang Philippians chapter 4 verse 4 to 9 nag-ingon, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo, usbon ko ang pag-ingon, pagkalipay kamo. Ang inyong pagkamapailobo ni pailan ninyo sa tanang mga tao, ang Ginoo haduol na. Ayaw ka mapagkabalaka may tungod sa bisan unsang butang. Hinunoa sa tanang butang ipaibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pag-ampo ug sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat. Ug ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanamot magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga unahuna diha kang Kristo Jesus. Sa katapusan mga igsoon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsay butang maayong pamation, kung aduna may kahalangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butanga. Buhatan ninyo ang inyong nakatunan o nadawat o nadunggan o nakita kanako, ug ang Dios sa kalinaw magauban kaninyo. Ug ang Proverbs chapter 15 verse 13 nag-ingon, ang malipayong kasing-kasing nagapadayag sa usa ka masayag nga panagway, apan tungod sa kasubo sa kasing-kasing ang espiritu mamaluya. Ug ang Salmo 42 versikulo 5 nag-ingon, ngano nga nagasubo ka o kalagko, ug ngano nga nagubot ikaw sa sulod nako. Lumaom ka sa Dios kay magadayeg pa ako kaniya tungod sa panabang sa iyang lawong. Ug mao kadto ang giingon sa pulong sa Dios mga igsoon about sa atong ika number 5 nga topic nga always smile o pahiyom kanunay. Ug akong idugang sa sunod nga video ang ika number 6 nga topic mga igsoon. To God be the glory, honor, and praise. God bless everyone.